This opportunity is made for you. Charas! So as you can see guys, kay maglata karon og Granny Tree. Deva, like is this Tagalog? Char. Wow, static. Like is this Tagalog? Lami sila gate, pero okay na lang na. Okay na lang gate like pasado na siya dai kay medyo taya man siya dai pero pasabog kay murag feel na ko dai kana na gate kay tibay kay siya dai as in like di siya basta-basta maguba. Pero pag ako'y mosulod, char, di ba? Like, unang pasok mo pa lang, next year ka na makakalabas. Like, is this Tagalog? Char. Skip na to best. Like, napalabang. Asang, kaya? Like, pasabog. Di ba? Like, like, unsa ni siya boarding house? Charis. Like, naman siya yung, like, murag higdaanan magudriti. Like, is this Tagalog? Char. Kao na to ning kaning kuanti sa ni siya I speak charas. Ano ra na siya day? Ala kaya gotch. Kadugay ba, char? Hala oy. Okay, perfect day no. So nakagawas na ta sa hotel like OMG nalag na akong kumari diri. Adza, unsa man iti? Barbie arms or sa ni siya? Barbie legs. Okay, tay like alam mo feel na ko na siya diri murag mag-atang siya murag welcome ko nila bayot like mo na sila day like hello ma'am sir welcome to the Jollibee what can I help you char abas direct na feel na ko ang kalbaryo karon kay murag lakaw siya day murag OMG na para bang wag mo na tayong papasok. OMG like is this Tagalog char OE wala di siya day ay walay sulod. Saan ko man na like OMG like OMG like is this Tagalog na para bang char wait lang char lang Granny's here mo nang you know like is this Tagalog Granny OMG like na para bang charis openon sa nato ni Shabby katawa siya best. Katawan now, tagi-dating later. Chares. Later? Na para ba? Sure. Nagbutang-butang siya trap day. Bogo man day siya. Naraman ko dili Granny. Char. Sharog, wapa ka kapahuway Granny. Gitagaan na tagag time kahapon Granny na. Wala ba ako nagdulag hapon ng Granny which is gipapahulay na ko si Granny day kay basin maguba yung rebanded na hair. Diba? Marag ako rin makaguba jud like us in like makaingon jud ko is this Tagalog. No, manakataday kay as you can see no wala jud tay makita dira day as you can see jud best like unsa matong kwaon dira day kalbaryo. Nana pa ding abnormal diri day na para bang. As you can see, di ba? Energetic ka siya ma'am kay nakapahulay mag one day like na para bang is this Tagalog. Granny. Pagpahulay balik Granny. Chares. Hoy nakapahulay na kaday enough na to para sa imuha day. Na over pug kaday na para bang gusto mo talaga ng sa man Granny kanang gusto na kadi ka mo mata kay sugda na to chares weapon key din bayot man akong ganahan day I love this game basta na yung mga weapon key mo na akong pinaka bet as in mo nang Granny like I love your ano today like na para ba bisa gubaon kag balay Granny pero okay na lang chares bila ko si Grandpa. Diba day like unsa ni siya? Castle chares. Kimangwa sa tagbato day kay para ibala na to day para kabalo na ko day unsaon ni siya pagpatega diding which is chares. Dapat di ay kay sa ulo na to siya igon day para makumatos og 30 days. Dayo na matoy bato diri asa mang bato diri char inap na guro ning tulo. Inap na ning tulo guys kay paran ay over ha. Okay, pasakaon sa nato sila day. Kabalo ko mag-anyar mo day, kabalo. OMG. Hoy, di man ko mangistorbo sa inyo ha, ma'am. Chares. Kabalo man ko mag-anyar mo bayot, ay ko kuan na day. Like pakipot kay ka ay like is this Tagalog, char. Mo dining imong mata di ay day kay gaputi kay you know like grandpa is you know pinasok siya ng malaking ano, chares. Deva.
Bayot, where are you? Chares. Feel ko na siya diri dapat si Radan sa natuuna day. Kim sa may naa diri. Wala to in fairness tay dagag bala sa shotgun. Makuha lang ko ng shotgun ah. Oh my gosh, like is this Tagalog? OMG, like is this Tagalog? OMG, OMG. Oh my gosh, where's ano gang, char? Naa si grandpa day. Oh, char. Like grandpa's here. Here over here. Grandpa's here. Chares. Murag feel ko day murag naa Japan siya dira day which mobalik man na siya ma'am. Okay, magtagad lang ta day, magtagdon lang nato siya na mo sulod masaka na siya. Oh, chares. Ah! Let's say oil, let's hugas. Abi na ko si Granny. Oh, perfect. Like is this Tagalog? Wala gaan here best. Okay. Like is this Tagalog? Like is this Tagalog? Murag na siya diri, I feel like. Feel jud na ako murag na siya diri. Dapat makuha na tong shotgun before na to. Hoy, granite, Charez. Asa naman imong bana day? Wala ako diri abayot, nako diri sa taas. Okay, ato na to si Granny. Okay. Murag maglaban-laban ra ba to yang bana day kay salig naka-shotgun yang bana day like makaigo siya long distance pero sakit, Charez. OM. Ala! Chara, go. Code im tabayot ay kukunhi lagi. Code im taon saman. Unsaman. Ayo ko bang buanga sa imong bana diri. Hoy, Granny gawas. Isog ka? Abnormal na igo yan tiyan day nakwaan siya bayot. Mauna day kay palabi ma. Uy, bayot pala hala over. Uy, manipa man ka day. Abi na kog nayatch na ka ma'am. Mauna bayot kay mura man kag abnormal. Ayaw lagi kog sugdi Granny ha. Na kay guba ng rebanded di mo ron Charez. Wala. Nahimo siya uling bes. Okay ra na. Bagay ra na nimo oy Charez. Diva like is this Tagalog char. Okay. Like open sesame. Like ganahan ko day like pero wala may sulod yang balay na unsa man balaya oy. Like balay pa ni or unsa. Okay, igo na to yung base day. Like igo na to yung base kay like gamit kay na day like is this Tagalog charing. Maigo ba diri? Perfect, love it, hunter jud kay ko day like parang wala nang ano talaga. Wala na talagang makakapigil sa akin. Maliban na lang sa dalawang ito na kapag nagpapakita sila sa akin na ipag-pray na lang kita ti na para bang Charez. Okay guys, dito sa tamo na guys kay medyo parang naririnig ko na ang kalbaryo na para bang paparating ang mga tsaka. Drop sa drop. I-drop. Well ko paparating sila ti eh. Nararamdaman ko yun eh na para bang step by the step kasi eh. Char. Feel ko lang naman pero parang nandun ay! Meron na ba? Wala pati. Parang feel ko na eh na para bang step by the step kasi. Devil like is this Tagalog char. Unsa man birahan ko ni? Char lang unsa man na siya di. Like unsa man ni siya na ano? Like unsa na siya ti tagpilahon man na siya. Di ka covered ani kay dat. Di ka covered kay mga dato rin makapalit ani. Ha hilom char. Unsa dili ka afford bayot na nyagpusilon ta ka? Sulay kay kapasil man kanako. Ay hala ako sugdan ay lagi ko kuan na day. Ay ko kuan na day kay owa. Char OE. Hilas ka ay. Saman pat na. Hilas ka ha? Like na rats. Charles. Na para bang. Okay guys, sasabak na tayo sa Kalbaryo ngayon which is okay, wala Japan sila day kay murag ambot nga no. Kimang naog ta, let's go.
Hoy, nganong dili man magpakita nako pag makadala lagi kog shotgun ay. Like na para bang iniiwasan nyo na ako. Granny, asa naman ka? Pakita na tawon, day. Chares. Okay, wala siya, day. Okay, wala siya. Oh, chares. Wala siya, best. Wala siya, best. Asa din ni paduling bayhana ni. Daw mo ragmaka. Ay, perfect, love it. Wait lang. Ah, ICU, unsay ICU bayot, unsay ICU, ma'am. Gaputi lang ng mata nimo, ha. Nya maglaban-laban imong bana. Ikaw put ikaw. Ayo paglaban-laban. Mo nang di ka maglaban-laban kay mga gapula lang niyong mga mata, ha. Gapula lang niyong mga mata, day na. Di lagi maglaban-laban na. Kay pag ako'y maglagot na buto ang tanan, best. Munang ayo paglaban-laban unsaon ko man ang posporo. Chares. Okos ka ay, chares. Ibutang sa nato diri day. Like dira sa nato ibutang. Kuwaon to natong base. Like is this Tagalog, char? It's all about the climb. Kumanta siya, day. Kumanta siya. Ah, chares. Na para bang dapat diri ka. Level. Okay, so magre-reload muna tayo ngayon dahil wala tayong bala. Wala tayong bala kaya kailangan natin mag-reload. Saan ba tayo mag-reload na para bang? Ay, nandoon sa sasakyan. Nasa sasakyan yung ano eh. Ano ba to? Wait lang. Drop ka muna sa akin dyan. Oh, perfect. Abi kong matagak. Na. As you can see, naadiri ang ano. Na ang ano diri die like is this Tagalog and teddy bear siyang anak. Wait lang, murag, ano bang kulang? Ay, kulangan kung something missing here. Yes, katong ano diri. Okay, kiko ano totong nasa namatay kuan diri murag kahoy ato ning kwaon day butang nato sa taas. Unta dili mi magtagbo atong mga tsaka. Wala day, dead on arrival pa sila day. Okay. Kana na kahoy day pero mag-reload sa tadaan kay basin na magkalbaryo mangurutaan ni ron. As you can see, mangwatag mga bato kay ay let's so gas. Natuplokan, sorry. Sayang kay ang bala day. Opportunity na unta to. Okay, dapat tulo. Hala uy, abnormal. Namatoy gasi-gasiga diri ganihan nawala dayon. Abnormal jud kaliwat ha. Okay. So, ato sa silang pat yun una. Oh, murag feel ko dapat mag-ano sa. Ay! Oh. Ay! Charles! Doy lang. Nga, asa imong bana? Maglaban-laban imong bana diri? Asa imong bana diri? Asa imong bana, oy? Oy, abnormal na ako diri, oy. Ayo lagi paglaban-laban. Kay murag itlog. So, kuwaon to natong kuan. Which is katong kuan. Ay, diri kanya na atong unahon, ay. Kani atong unahon, kay marag need kay nato ni. Okay. Like, die need kay nato ni die. Like, na para bang. Rest and peace muna kayo ngayon. Huwag muna kayong gigising. Okay, diri man na siya, diba? Like, diri na siya, di. Okay, please. Then, kung ano to tong shotgun. Kaya basing kuha na po to sa mga abnormal. Pag mumata to. Ano na kayo na, die. Kung ano tong shotgun. Kay kabalo man ko, die. Pag once na mumata to, makakita sila aning shotgun. Nakuha na nila, die, as yan. Like, na para bang is this Tagalog na talaga. Kaya, die, maghinahinay ta, die. Kay natagak na ba ko ato diri. Na para bang, chares. O, diba, abnormal. Abnormal, die. Diba natagak ko, day? Dapat lagi maghinahinay, lagi kabayot. Oy, na para bang, Charles. Hindi maghinahinay ta, day. Kinsa man po igaguba diri, oy. Hindi man taon makasakaw ang mga kuan diri. Feel ko sa pag-anyar ni day, nag-uyog-uyog ilang balay. Okay, diri. Unya na day dapat diri saan na siya. Okay, naatay bridge, ano diri, crank. Bridge crank ba ni?
Yes, of course. Okay, ito na siyang ipanglabay. Ipanglabay siya, bes. Chares. Walay bala diri. Hala. Hindi man lang ako sumaya. Chares! OE. Okay, atong pangitaon kay crowbar, which is na siya. Hala, wala naman. Di ko'y bala. When mo mag-reload, Chares? Feel ko, wait. Feel ko kumurag na sila diri. Ara naman, di ko'y bala diri. Sangit siya, best. Don't wanna let her go. Chares. Naging saging ka og napkin. Okay, like as das Tagalog. Okay, na mag-reload ta diri day, which is matutag ubos. Chares. Hala, maipit ako mga gamit diri. Pagdali tawon kay gakatawan na ning abnormal diri. Like maguba to siya day, like hala guba. Naipit siya day as in, iungot siya. Chares. Hulod doy. Ayok igdag makita mi itong abnormal diri. Chares. Hala, nawala. Gisakag balik. Pero hala. Oh my gosh. What are you doing, Chares? OMG day, nawala day, nalugpitan ang mga gamit day. Hala, unsaon ko man to day. Okay. Tagon sa natog mohawa ning tsaka diriti. Okay. Mag-wait tati na para bang. Nawala jud siya day as in. OMG, unta na siya diri day. Hala, unya asa man ko to pangitaon. Let's focus jud ni day. Una ipit magud siya day. Ayog ignag daw kasi nasa taas. Wala, oy, abnormal lagi to day, oy. Wala, day. Ay, naadi, ay. Nasa lamisa. Okay, nasa lamisa, guys. Okay, narada sa lamisa. No worried. Walay dapat ikagool, Chares. Okay, nara sa lamisa ra, so kasi nakita ninyo, day. Like, wag kayo mag-alala. Like, is this Tagalog, Chares? Like, wala dapang yaw. Sika. Kalas kay kagbalay pag-ali-ali dira kadi kagwapa. Ay, naparabang, sige na lang. Let's see day. Inyuha na ng shotgun ninyo, oh. Saon ko man ang shotgun niya. Wala, naipit. Char. Okay, diri. Alala. Ang ato mga plano tinaparabang hindi na magaganap ngayon. Okay, so way back. Back agante. Balikan na to. Balikan na to sa which is dira antoy pamot. Para di atong mga kinakailangan. Atong mga kinakailangan dito. Ay, char. Okay, matutag bridge. Wala sila, day. Wala ang mga tsaka, day. Kay nayat si granny, maguna-una manggod. Unang granny, di ka maguna-una granny, ha? Kay na. Perfect, diba? Feel ko na sila diri. Like, doesn't I feel na si grandpa na diri? Doon naman, diba? Ay, wala bolo. Okay, let's go. We need to go downstairs. Charas. Wala ang mga abnormal diri, ha.
Ano ang rana day? Gupo na siya day. Naman tong kwan diri. Aw, na kay abi na ko walay ko andiri kay na. Chares. Abi na ko wala ang crowbar. Hala nalagyan ni siya diri. Ito na ang fuse diri. Hala perfect. Love it. Perfecty. Like perfectionist. Love it na ang fuse and naapod ang crowbar. Diba? Like nice combination. Like is this Tagalog? Char. Love it daw kay naa diri din. Naa diri ang crowbar of anything and again. Which is kinsa to maglaban-laban diri kay na magpatay. Magpatay ang maglaban-laban. Hello? Like I know dapat dili na to magkalas-kalas, dito magkalas-kalas og ano. No, dili ta dapat magkalas-kalas. Like ang gagawin natin ngayon ay tatago lang tayo ngayon. If na siya diri. Okay, perfect wala. Coconut. Saan ko man ang coconut? Chares. OMG, like it's this Tagalog? Char. Maglaban-laban ka? Ali, diri, day. OMG. Like, hindi niya ako nakita. OMG, ano yan? Ano yung malaking yan? Ano ba yung malaki na yan, te? Ano yung malaki na yan na para bang? Dahil ko padulong imong bana diri. Kabalo ra ba ko sa imong bana na maglaban-laban to? Kabalo ko sa imong bana ti na dili niya gusto na masakitan ka kay puspusan ra daw ka. Like ana. Yawa. Abnormal man si Granny oy. Abnormal jud ka kaliwat Granny ay. Kins gabat bu nana. Ayo pagbuot-buot kana ng bato. Magbuot-buot si Granny ay makasapot. Maglaban-laban ra ba to iyang bana diri na? Banang abnormalon. Perfect. Okay, kaning crowbar ato sa ning isa ka tay kay which is gamit kani siya sa taas. Unta, di jud moabot iyang bana diri kay na magkalbaryuhan jud ang tanan. Magbagyo jud ni ron. Okay, kailangan akong fuse. Ang kulang na ko katong part sa ano. Feel ko patulong. OMG. Like is this Tagalog? Char lang. Okay, manago sa tatay. Like tatago mo na ta ngayon dahil nakikita tayo ng matanda na yan. Nakitantas. Ha? Unsa daw? Ha? Hotdog. Chares. Kiday, wag mo na tayong lalabas ngayon dahil na para bang. Di sa ta magawas karon kay marag feel jud ako na siya dira like mag-wait mangud na siya nako guys kay yan na. Burikat pa niya na si grandpa day like that. Wala na siya day. Wala na siya. So unsa bay dapat unahon? Kani coconut. Kana. Oh, tres. Sa gawas sa moagi. Dapat lang sa gawas ta moagi kay you know. Like nakoy wala nakuha. Just ang kuan. Sa man na day. Safety perfect. Love it. Ito na ba yung aking kaswertian? Charet. Like swerte kay ko day like is this Tagalog? Char. Swerte. Hala, na abnormal day. Ay sakto ra pod day, sakto ra pod siya best which is diri mangguro to. Asam to agion? Abri lagi na dira ay. Nya asa man kumuagi? No, mali siya daay. No, asa ko man ilabay. La mali siya day kay kabalo ko since tira man ko moagi wa Japon. Munang lang itagak na lang nato ni. Diba kay itagak na siya day no. Kay kung dira na ko itagak day which is dira man jud ko moagi kay dool ra dira para matud to sa CR kay mao man yang kuan yawi. Diba? Wait lang. Marag feel na ko padulong sila.
Di ba? Perfect, love it. Oh my gosh! Ang swerte ko na talaga. Ang swerte ko na talaga. Like, ako na ba? Char. Like, swerte ko na tikadagan kikog mga weapon na mga nakuha, dahil. Like, is... Ay! OMG, nag-respawn ang kuan diri, dahil. Hala, marag padulong. Nagtingog-tingog pa jud, dahil. Hala, dahil. Kalbaryo ang atake. Kipagdali, dahil. Pagdali, best kay na maadto na gito mga abnormal diri na. Hello, OMG ang tagal. OMG ang tagal. Pasok na tayo, perfect. Love it. Love it, love it, love it, love it, love it. Yun ako, day love it as in. Like, OMG, like, is this Tagalog? Char. Okay, matutudra ka ng balay niya, day. Ibutang na to ni day para mo andar ang kuryente, day. Yun, ang fuse ko on para makatakas na ta. Like, is this Tagalog? Ay, gas pa man di, ay. Wala kung saan ni pag-andar ara di ayra. Nag-andar na day no. OMG! Oh, imuha na ng teddy bear nimo. Kanay mo teddy bear na way laba-laba. Like, unsa na ako makuha dito, murag feel ko sa ay dili. Dili day. Okay. Like, as in, akong makuha dito kay kalagot, char. Dili, uy, murag need na ako masakag taas kay para ano ning. Kani siya. Need ko masakag taas. Oh my gosh! Chares. Like, need ko masakag taas. Like, need na ako masakag taas kay kani kuha ng fuse dayon. Sa pa yung next? Ay, dili na apa. Like, kasi maura goro ni, uy. Like, ay! Nasaka na siya, day. Like, diba? Dayon, feel ko murag makatakas na ko as in. Since na naman ako ang bridge crank, na nakukuan, kaning fuse. Like, tanan. Like, unsay kulang. Oh my gosh! Like, OMGT. Like, OMG. Like, OMG na lang talaga, day. Napapa-hashtag na lang tayo ng hashtag. Okay, so... Magtagad ka granig maisiyo katanawa lang karon. Okay, daddy sa tama to day kibar. Nadyo siya day like nagbilin siya trap day. As you can see. Okay. Okay lang, wait for a minute. Charas, minute na para bang kapilat siya nagbilin og trap ay nalipay ko grane. Yawad da. Like OMG, like napapa-hashtag tayo. Like hashtag like OMG! Holo asa ko ani day. Like OMG, like na para bang hashtag like OMG nagtagbo mi sa iyang bana day. Like OMG like oh my gosh. Oh my gosh, sabi nak dili ko katakas day kay mga libat man ni ilang mga bana tay maodeng na. Charis. Abi jud na akog mayatch na ko pero okay. Nagbilin siya trap bayot kay kabalo man kong day pag mugawas ko diri day madirect ko dira sa imong trap. Abi pa lang. Abi pa lang granny no. Abi pa lang. Kabalo ko sa imong kalbaryo mamo nang ay kong sugdi. Charis. Okay, mag-wait lang sa ta guys since matrap man jud ta diri day no. Matrap jud ta dira day as in period. Charis. Mo nang maghulatan nato silang panaugon kay para if ever man na matrap ta napatay time na mo makatakas. It's okay. Lang murag padulong siya day. Ay, dili di char lang. Nag-advance ra ko guys ha. Guys, I'm just taking advance. Chares. Unsa man ni granny? Abri na granny. Like, hala, abri na. Hala, makatakas na jud ko granny. Hala. Unsaon man nato ni granny? Hala, katakas na jud ko day. Like, is this Tagalog? Hala, day, unsaon man nato ni day. Like, na para bang wala ka na talagang magagawa dahil makakatakas na ko granny. Hala, granny, makatakas na ko day, hala.
Yoo lang. Yoo lang. Yoo lang granny. Ipadayon imong pagkabigatla granny. So guys, mo escape na ta like since na-open naman na to ang mga kuan. Like I love this game. I love this game today kay like you know na dali ra kay mapangita ng mga gamit like na mga purposes. Deva, ayun sa mani abri. Hoy granny, bye granny ha. Kay mo uli na ko granny, bye. Chares, bye. Untay padayon imong pagkabigatla ka uban sa imong bana dira day like pasabog kay mo day like is this Tagalog? Diba like OMG like sayon na kay siya. Char. Hala nalagi slendrina dira. Hoy, bye mga bigatla. Chares. Diba guys, since naka-skate na jud ta day, like is this Tagalog?